Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Ayaw na pagbangon. Naibaw ko nga may hangover ka pa. Nay kape. Init pa niya. Dorina. Salamat nga may pauli ka. Banati ka. Natural lang nga anhid ko mo paulit ni mo, Joseph. Pero mananghid ko ni mo karon. Asa naman sa ka? Pangitaon ako ang atong anak, Joseph. Oh, Dorina. May taong magkatabang nako sa pagpangita ni Elizabeth, Joseph. Kinsa? Kinsa naman sa nagtawhan na ang gustong mutabang nimo? Makaila ka raon niya, Joseph. Pero sa pagkakaroon, dili pa mahimong makaila siya nimo. Unsa? Joseph, kinahanglang may koneksyon ko sa mga kidnapper. Aron mahibaw-an ako kung hain na ang atong anak. Oh, Dorina. Ayaw ka pala ka. Magkabao ko mo amping sa kong kagalingon. Ug nahibaw ka cute nga, makapanalipod ko sa kong kagalingon batok sa mga daotang tao. Dili pagyapon kalikayan nga mabalaka ko nimo. Sa ako nang gikaingon. Ikaw ang angayan nga mag-amping. Kiwa ta magkasiguro kung doon na may mga tao nga nagtingwa sa imong kadautan nga niya dinhi sa syudad. Unsa? Dili na to matagaan ang dagan sa mga utok sa mga taong dautan, Joseph. Pero Dorina, di kalikayan nga mabalaka ko nimo. Mas importante nako karon nga makit-an ug mahibaw-an na nako kung naunsa na gyud ang atong anak. Boss, ngano nagpakuha man ka na kog sayo sa bahay? Gusto ko nga ato na mupundo sa laing bahay, do Puldo. Ha? Nasultihan na nako sinika bahin kang Salome. Unsa? Naibaw na siya nga doon na asawa? O nga na amnesia lang si Dorina. Mao nga nahimo siyang Salome. Do Puldo, Boss, kung ikaw pa sa kog dapit, unsay buhaton ko aron mapugos ug balik nako si Salome. aw, sayo na boss. Unsa man? Hulgaa. O unsa? Unsay hulgaon? Hulgaa si Salome, boss, o Dorina. Nga may daotang may tabo ni Dr. Joseph. Kung dili siya mubalik nimo. Unsa? Joseph? Mulakaw na ko. Aron di ko mabalaka nimo. Dada si Noy Luloy. Ha? Please, Dorina. Di ko mahimutang nga magunahon na nga ikaw lang ang mulakaw. Mas kikinahanglan nimo si Noy Loloy, Joseph. Hay ka balaka. Tubagon ko na ang imong mga tawag. Aron dili ka na mabalaka pa nako. Sige. Bye. Oh, Amping Joseph. Dok. Mo trabaho ka karon. Mo adto ka sa ospital ron. Unang, yun na. Ayon man si Noy Luloy. Ay, to na, nag-atang ni Ma'am Dorina nga mulakaw. To sa gawas, Dok. Lakaw, ikaw ni sira sa gate. Yes, Dok. Kinangin masundan ni Noy Luloy si Dorina. Kung asa gid siya paingon. Hello? Oh, milagro. Nanawag na sab ka. Kumusta na sa lubi? Awan sa man, mo balik ka nagtrabaho. Dili pa. Unya, ngano nanawag ka man ako? Kuan. Kinahanglan kita ta. May importante kong isulti nimo.
Ayaw ka bala ka sa oras nga imong igahin ako. Makakwarta ka gikan ako. Aw ka na hinoon. Hana, sige. Asa ba kita magkita? Sa akong bahay. Ngano ni amang ka magpahatod na ko sa daan ninyong bahay ni Salome, boss? May susihon ta din hedo puldo. O kitang duha ang manaog. Aw, mau ba? Dali na. Lihog na diha. Doon natin pagitaon diha sa karaan namong bahay ni Salome. Naraba ka sa bahay ang babae. At gihapon ko sa luyo mo, Aki. Hello? Noy Loloy. Nasundan ni mo si Dorina? Ay, Rodok. Ay, nasundan yun na ako siya. Asa man siya karon? Ay, may parting siya tubangan sa bahay. Ay, medyo gamay nga bahay tunga sa mga dakong bahay. Unsa? Unsa may iyang gianha? Ay, misud man sa skilid nga gianan do. Ay, paingon sa luyo sa gamay nga bahay. Pangutan akong kang kinsang bahay ka ng gisud ni Dorina. Ay, may maling dapitan, Dok. Ay, sarado man ang mga silingang kabalayan. Pakisaw silang. Aw, asam nang dapita. Boss, unsa man gyud batong dinhi sa iyong daang bahay? Atong tanaw ng tanang butang din puldo. Unsa? Nagduda ko. Ngania ining among bahay ang ablihanan sa yawi nga tuwa sa bracelet ni Salome do puldo. Unsa? Lihok na. Arita sa among kwarto magsugod. Dali! Huwag ihapon na usap din sa sud sa akong bahay. Sukad sa katapusan akong pagsud din. Hangtod karon. Dili pa ko magatuo nga. Ako sa kinimbaya. Nagpasabot lang ni nga. Nga kwartahan gud ko sa akong pagkakidnapper. Nahibaw ba kasi man sa kong tinuod ng pagkatao? Nga usa ko kakidnapper. Pero wa man siya maghiskot inimbaya. Lain mang bahay ang iyang gidad-an ako. Unsa man gyud atong gipangita, boss? Box. Uhunos nga sirado. O bisan unsa nga gamitan og yawi una maabli. Tuod no. Box yung tingali ni boss. Box nga gibutangan ni Salome sa iyang mga importanteng butang. Alahas pa ron nga, mga mahalon kayo, di ba? Posible. Busa ayaw na paghunong diha. Tanaw na to hangtod ang mga bongbong basin kung doon na siya gibutang dinhi nga safety box. Husto yung ka, boss. Kay busy baya ka sa iyong trabaho. Unya, si Salome sab. Busy sab sa iyang trabaho. Sige na, pangukay na diha. O, boss. Akong ipangdot ang mga bongbong, boss. Basin kon, nagpahimo si Salome og sikretong taguanan samtang wa ka. Kung doon naman siya gitago, gikan ako. Kinahanglang ato kining makuha do puldo. O, boss, sige. Ari ko sa bongbong. Unsa pa man kay ako mga gipangbuhat din sa bahay sa unang panahon. Doon na gyud tingali ko'y sikreto inimbaya. Nga wa na ko isulti ni Eman. Kay wa man siya makahiskot inimbaya na ako. Husto, samtang magpaabot ko sa babae. Tiwaso na ko ukay ang mga butang ni ining akong kwarto. Hello? Tinuto magitays, Miss Nika. Oh, kinalang sundan sa imong kaila pagbalik sila si Eman. Hibaw naman ka na si Dorina ang iyang kauban, Miss. Gusto lang kong mahibaw sa mga pamaagi ni Eman. Unsaon nga makuha niyang iyang gusto kang Dorena. May problema, Miss Nika. Ako utago na ko kaila. Paabot siya sa kutubag.
Ingna siya, dili gid siya magpasakop ni Eman. Kay mapatay gid siya ni ini. Wala mo ko'y tinaguan din sa kwarto. Oh, may misod sa kusina. Salome. Diara ko sa kong kwarto. Oh, niyan ako. Unsa ba ka nang imong tuyo na ako? Unsa man gyud ang imong pangan? Ha? Unsa? Nalimot ka sa kungan? Ayaw pag-uol ako. Ayaw gyud. Ayaw lang kong tiunay sa imong pisula. Gusto rin kong mahibaw sa imong pangan. Tungod kay unsa, Salome. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!